Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Mga kasama, ania ang sumpay ning nagnapustang sugilanon. Ikaw, akong unungan. Oh, kung tinuod nga nahigugma si Alma nimo, iya kang hatagan o kagawasan. Aron matilawan mo ang uway kamatayong kalipay uban sa mga binuhat nga dakog bahin sa imong kinabuhi. Desisyon, anak. Suportahan ko ikaw. Sa ako nang giingon, gisakripisyo mo ang imong kaugalingong kalipay tungod sa akong sakit. Ning higayon na, ako na sa imong sakripisyo. Gusto kong malipay ka, Nubi. Mao'y akong pangandoy nga una kumubiya ni mo ning kalibutan na makita ko ikaw nga doon na kaugalingong pamilya. Dili ka mawa na mo ni Lucky, ma. Dili lagi kumubiya ninyo ni Lucky, nga dili mo mahimutang. Og si Ronel, siya ray makahatag sa katumanan sa akong kipangandoy. Ma, Kanindot, bayagis akong apo, uy. Kamaayo na lang yung dili na lang buhian. Labi na kay dili mahilak. Liwat na ako, mano? Husto ka, anak. Liwat sad gid nimo si Lucky, no? Mo na hinungdan, ma. Nganong gibutan ko gid pagtuyo ang ilang litratos bumbong. Rin atong sala. Aron ako silang pirming makita. O, imo sang makita. Mituon ako, anak, nga ako gid siyang apo. Og si Nubi, ang ayan gid nga mamahimo niyang inahan. Ang ako lang gikahadlukan. Nga tingalig, hilom nga ipalayo sa tumboy si Nubi ug ang bata. Mo sabnay akong gikadlukan, ma. Doon na ba mo'y relasyon si Nubi? Wa lagi. Unya, nganong namabdos man si Nubi? Ma, paminaw ha. Kisultihan ko ikaw. Nganong namabdo si Nobi. Og ako ang nahimong amahan sa bata ngayang gihimugso. Unsa makaisudya di Nubi nga? Karon ba ko mauli? Wa gyud misugat nako. Mugawas na lang ko sa auto. Nobi, anak, dili lang nimo sugaton si Alma? wala ko makasabot sa among kahimtang, ma. Anak, ayaw pag-antos. Sige. Musod na ko sa akong kwarto. Hinaya lang ha kung mag-away mo. Natuog baya si Lucky. Ayaw ka bala ka, ma. Sige, adto na ko sa akong kwarto. Wa lagi ka masugat nako. Bago pa kong nagpatutoy sa bata. Dili ka lang mga tanak kung diin ko. Kano sa lang ko magsusi sa imong mga lakaw? Dili ba? Ikaw raman dayon ang musulti sa imong mga lakaw. Sukad ka lang mga anak. Murag dili na ko importante nimo. Ngano? Importante ko nimo? Love, Ako pa kahay imong love? unsa? Nagduda ka? Nakaako ka sa pagtugan nga to ni Jack nga nung namabdos ko. Di ba ko angay magduda? Giingnan ka na ko nga nakalitan ko. Wa ka may trabaho ron. Nganong karon ka lang mauli. Wa ka gani manawag bisag ka usa aron magpahibaw nako. Wa ka gani manawag bisag ka usa aron magpahibaw nako. Wa ka gani manawag bisag ka usa aron magpahibaw nako. Wa ka gani manawag bisag ka usa aron magpahibaw nako. Wa ka gani manawag bisag ka usa aron magpahibaw nako. Wa ka gani manawag bisag ka usa aron magpahibaw nako. Wa ka gani manawag bisag ka usa aron magpahibaw nako. Wa ka gani manawag bisag ka usa aron magpahibaw nako. Wa ka gani manawag bisag ka usa aron magpahibaw nako. Wa ka gani manawag bisag ka usa aron magpahibaw nako. Wa ka gani manawag bisag ka usa aron magpahibaw nako. Wa ka gani manawag bisag ka usa aron magpahibaw nako. Wa ka gani manawag bisag ka usa aron magpahibaw nako. Wa ka gani manawag bisag ka usa aron magpahibaw nako. Wa ka gani manawag bisag ka usa aron magpahibaw nako. Wa ka gani manawag bisag ka usa aron magpahibaw nako. Wa ka gani manawag bis
Hain na kang ispignuhan naglaroy-laroy. Love, Prangkahi lang ko. Kudo na ka na ba'y laing ikabuangan? Andam kong mudawat sa kamatuoran. dili ka ha nagkasabot ang Mr. Ronel? Hinungdan nga isog karong nisudya na ko? Ayaw iapiling atong panagsulti ang laing tao. Daan ka na akong gisultihan nga bisag unsa pagkadako sa akong gugma ni Ronel. Andam ko kining patyon. Tungod kay dili ko mahimong talikdan ang dako kong utang buot nimo. Wa gid ka may gugman ako. Pero may sakripisyo ko. Tubag ako! Ang bugtong nagunit sa ato panag-uban. Maora gyud ang giingon mong dakong utang buot. Dili day gugma ang nagkupot natong duha. Pero gihatagan ka na akong kalipay. Imong gugma ang akong gikinahanglan og dili sakripisyo, Nobi. Kapuyan ako ini nga atong kahimtang. Ha? Gikapuyan ka na? Kay gisigihan ka na magkumbinser ni Ronel aron ka mo nang duhang mag-live-in? Dili ko musugot. Lobe, Alma, abli kiniportahan. Ma, mahimo ba? Pasagdi lang una mi. Usay pasagdi. Ato may mga tug sila sa kwarto ni Mama. Love, mahimo ba? Ato ning husayon. Magsulti taog nga. Mihilak na si Lucky, oh. Nahukaw ang iyang pagkatog. Ako ray mo pahilom sa bata. Dong, dali dong. Ato ta sa kwarto ni Lola ni mo, ha? Love. Love, sorry. Oh, nganong imo manggid daha ang bata? Ato may mga tug sa imong kwarto. Dali na, Ma. Huwag pa pugong sinupi. Kinahanglang ugma dayon. Mawa na sa kiliran ni Nobi si Lucky. Ma, naapa ba nimo ang bank book nga gisudlan sa 5 million pesos? Oh, akong gitaguan. Nga naman nak, Ato na nang magamit. Mulayas na din eh. unsa? Imong pahibawon si Ronel? Dili, Anong dili man imong pahibawon si Ronel? musamot ang pagduda ni Alma. Nga si Ronil gud ang hinungdan sa akong pagbiya. Anak, nagkinahanglan kag mulaban nimo. Tiguang nako. Dili na makagahom sa pagpanalipod nimo. Labi na gyud sa akong apo. Kung kami gud si Ronil ang gitakda sa among kapalaran, Ma, muabot yun ang hikayuna. Pero sa pagkakaroon, gusto ko lang ipaila ni Alma nga nausab na gid siya. Kung may lain naman siya, kinahanglang akong unahan aron dili ko sakitan. Oh. Basta, andama lang unya ang kwarta, Ma. Magkinahanglan ta sa maong kwarta. Nganong maproblema ka man kung asa ni mo papuya sila si Nobi o ang akong apo. Ani de dinis ato. Gusto man guna ko mga ipakita ni Nubi. Nga kaya gid ako silang buhion. Ipalayo di ay ko nimo sa akong apo. Gusto ka ba unya nga ikaw mo hinungdan nga dali kong mamatay? Ma, Inyo man sang kuhaon ang inahan ni Nubi. Di kaming duha mo'y mo atiman sa among apo. okay naman sabna, ma. Ngano man, Ronel? Misugot na si Nubi nga magpakasal na mong duha? Wa pa, ma, pero magkigsulti ko ni Alma. Oh, nganong mananghid pa man kang Alma? Ako sang respetuhan si Alma. Siya mo'y nagpatambal si inahan ni Nubi. Ako na po siya naggasto, ma. O gusto na kong ipamatuo ni Alma nga nahigugmag ko ni Nubi. O sa dili ko siya mahimong pasipadan. Buhata dayon na sa daling panahon, Ronel. Gusto na kong makasal dayon mo si Nubi. Unsa man, pa? Okay ka na gyud? Okay na ko, Jack. Sige. Manggawas ta din sa kwarto. O doon na dali ko'y ipananghid mo, pa? Hmm? Unsa man na, Jack? Katong gihimo na tong guest room? Hmm. Buhaton ko katong nursery, ha? Oh? Unsay nursery?
Ako nang gisabot si Alma pa. Ngaron dili ko ipadayo ng akong plano nga lukpon ko ang palibot sa ilang building sa hubo niyang lawas. Og sa iyang pag-utnga-utnga, kinahanglang dagito niya ang anak ni Nubi. Og ihatag lang ang iyang anak kung musugot si Nubi nga magpakasal ming duha. Isugot si Alma? Wa siya mahimo pa. O sa may ang gusto, nga magpakauwaw siya sa iyang mga empleyado, hangtod na sa ilang clients? Jack, tingali bayag madisgrasya ka sa mauna mong plano. Naibango ka ba ya? Tungod sa kadagan sa kwarta nila ni Alma. Maunay kayo noon sa imong plano. Musugod lang si Alma nga mauwawan siya? Pa, okay na si Alma. Nagkasabot naming duha. Murag nakamatkon sa sinubi na. Nga doon ako'y daot ang plano sa iyang anak. Huwag siya mo biya. Gisigihan niya kugos. O kung matuok man, ato niya ibutang sa kwarto sa iyang inahan. Gusto. May bintana sa kwarto ni Mama. Nga sa'yo na ablihan. O mahimong adto dito, iagi na ko ang bata. Dili ka na makaatras, Nobi. Muuban ka ginakos abroad, kauban ang imong anak. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!